Hoy, check. Lead back lang. Hindi mo location muna. Dami din sa kwan. Lila ka ron. Boss! Hello? Oh, Major Jen, ano man? Ha? O siya? Ano may misyon? Amo na siya kay... Sakit pa kamustahin ako. Sige, amping mo. Sige, bye. Okay ka lang, Di? Okay lang, Colonel. Major, baka kami putihin! Sige, sundan ninyo! Sundan na sila! Sige ba? Boss! Hindi ito ko! Sundan sila! Support ang Pilipino na tasige. Unahin sila dito. Sige ba tayo? May problema, boss? Atras! Okay naman sila! Sige, balita niya, balita! Tula! Sinsya ko da. Ngayon ako galing bago da. Yeah, let's go. Alvin, kamusta mo? Gigupod na eh. Dakan kayo sila. Come in. Anong ka? Uy! Saan problema ni mo? Wala problema, wala. Sige, dito. Sis, may kaya naapta kita. Sis, ganun nga rimang ka. Ibaw ka nga na adri ang akong bana. Masakpan niya ka nga ni... Nami importante i-report mo ma'am about sa atong negosyo. Sige. Dili ta diri mag-istorya. Ado ta sa hideout kay masakpan ka akong bana na adri. Ga, asa naman sa laan ka? Nanapatay lang mission. Dili, narating mitingan usa to sa ato ang supplier. Amo, di na sila. Nga, kasin mo na ni atong katapusan sa itong kinabuhi ha. Dili, uy, naarap ko sa imong kiliran. Namatay mo kita, mauna ko. Basta bayag na ho. Ikaw rin dyan ang lalaking akong gibong maka. Ga, ikaw rasad ako ang gimahalog maayo. Sige naman sa maglablog eh. Asa pagubat, lablog. Sa. Nanom din yung din atong kunin. Lakko din atong kunin to ni. Naana po tayo kuwag. May klaro lagi. Ihat mo pa po, Tri. Paman na palit sila. Hoy! Utoy, gali! Anay ka diyan lagi! Kamanjikan day! Dugay magkakaya ng wagtang diri sa atong mansyon.
Anay lang boss, kay salbi agi kulata ko mayo. Sa anay lang ikulata ko mayo. Karon ako kabalik kay ayo ko. Na unsa may kalagayan nato ron? Ang kalagayan ron, igutom ko pangatag pag burger. Oh, panna bre, problema pa dito. Daw mabulsaha gud. Oh, namura. Kau, pati na. Kung nagkita tayo mission, pati ka to ng pag-ano dito. Usa, apel ko. Ay, bulma! Ako ba nagsanan? Saman, nasa rin. Si Ras dari pa. Ikaw na rin dito, mura mo dito yung klaro itong lakaw. Ko yung kasa. Saman, patuloy ko yung gun. Tabi ko. Sabi sa kadiyo ko. Tayo. Pangkoro, pangrin. Kita mo? Kita mo? Awas mo? Ay, sila. Yan, so may plano ito. Mulakaw daw. Sige, sunod mo na ako. Ato to sa daot. Okay? Abo boys. Let's go, let's go. Hindi na, may boss. Uy, go, basti. Go. Dali speed bro. Go. Ha? Duhay patay. O ba? Duhay patay sa tong grupo. Di mo na encuentro lay. Wa may ni palitan ako. Wala may nakakuha ni mo kay dayon ni og bubat ito. Tampuangan. Sige lang. Okay. Matahan mata, palit ang tao. Sige, sige. Ito na go. Nya. Oh. Ay mo ka tagahata pa. Di mo dawat imong gikabuangan. Pagsuor ka dai. Di lagi mo dawat. Katong babalit mo ka di ba kaya mo di mo dawat gihata ko alis tindira kay piki ko no. Bisan ikaw gipiki ya tindira. Mao na gyud ko boss. Kasi gikabuangan ako nimo boss. Balik ka nito na parehang tindira. Sige boss. Go. Nya, go. Kinsa mo to go? Kirame kay tibok-tibok sa to. Tao na to. Nya ato ta sa mansyon kay nato yung mga gikabog nato nito. Gawat. Tara. From the Quincy of the sakong hisgutan lang pagdahi ay sa Cebu. Ang lugar di kailangan magnilalisay. Busabay pag hinay-hinay diri sa bakang talisay. Kay gahi pa ni sa gahi murag si Kato Dalisay.